Inahan og 11 anyos nga anak nga babay ang patay. Human wala makagawa sa gambalay nga nasunog sa Maramag, Bukidnon. BFP nagpadayon sa investigasyon sa tinubdan sa sunog human nga migawas nga posibleng gituyo kini pagsunog. Ani ang report ni Cyril Chavez. Nagdilaab nga dakong kalayo nga paspas milokop sa usa ka gambalay. Ingon ani ang sitwasyon. Human miulbo ang dakong sunog sa Purok 2A, South Poblacion, Maramag, Bukidnon. Pasado alauna sa kadlawon adlong Domingo. Kita sa video nga kuha ni Bibi Mars Felonia nga paspas gilamoy sa dakong kalayo ang gambalay. Sa laing video nga iyang kuha, kita ang mga personel sa BFP nga pinaspasay nga nagpasirit og tubig. Ilabi na diyang ilang nasayran nga adunay posibleng mga biktima nga natrap sa sulod. Human madeklarang fire out, gikumpirma sa BFP ang ilang nakitang duha ka patayng lawas sa mag-inahan. Wagi na mo naluwas sila kaya pag human ng gani sa kuan, dito na mo sila nakitaan sa dito na sa may hagdan, wa na gid sila kaabot sa ubos. Nasayran nga diyang miulbo ang sunog na pagawa sa babaeng biktima ang bana nga stroke patient. Apan mibalik kini sa sulod sa balay, diyang namatikdan nga wala nakagawas ang iyang 11 anyos nga anak nga babae. Daghan man gud nga tulog sir kay daghan bisita ani sa tag-iya kay murag na birthday sa pagabuntag na selebrasyon birthday. Gikumpirma sab sa BFP nga punerarya ang ubos nga bahin sa mong gambalay samtang puy-anan ang ikaduhang andana niini. Duha ang ginalantaw karon sa BFP nga tinubdan sa mong sunog. Posible kining problema sa linya sa kuryente o di ba kaha arson. Napoy nakakita man gud kuno sa silong nga nako ning hunong nga motor na naigilabay ba. Mutong giulbo din ang kalayo kalit pero amo pa nang ginakuan verify. Sumala sa kabumbirohan, di ba na ang moabot sa kapin 801,000 pesos ang damyo sa sunog o miabot kini sa ikaduhang alarma. Cyril Chavez, 1 Mindanao.